Nangandam na ang General Santos City Public Terminal sa pagdagsa sa mga biyahero karong holiday season. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Abby Caballero. Abby. Sara, gipaniguro sa Jansan Public Terminal nga dunay igong ihap sa bus nga mobiyahe sa mismong adlaw sa Pasko. Samtang gipaniguro sab ang seguridad sa mga commuter gani gipailawom ang mga bus operator ug mga terminal staff sa bomb awareness lecture. Gipangandaman na sa Eusebio Bulaong Public Terminal ang pagdagsa sa mga tao karong holiday season. Gikan sa Jansan Public Terminal padulong sa Tupi ug Pulawmulok South Cotabato alas 3 sa kabuntagon ng first trip ug alas 10 sa gabii ang last trip. Padulong og Corona del City alas 4 sa kabuntagon ng first trip ug alas 10 ang last trip. Samtang sa mga padulong og Digos City ug Davao City alas 12 sa kabuntagon ng first trip ug alas 10 sa gabii ang last trip. Gipaniguro sa administrator nga dunay igong bus nga moserbisyo sa mga commuter sa mismong adlaw sa Pasko. Gani kanunay sabang ilang koordinasyon sa mga bus operator aron masigurong luwas ang mga mobiyahe. I've already talked to yung kanilang mga supervisors na i-provide nila ang enough number of buses. Hugot sab ang seguridad nga ginapatuman sa terminal. Matag pasahero gina-check ang mga bagahe. Kanunay sabang ilang monitoring sa palibot sa terminal pinaagi sa mga CCTV camera. Ang ginagamit nila plastic container. Gani gipailawom sa bomb awareness lecture kaganiha ang mga bus ug van operators, porters, vendors ug terminal staff. Gipakita sab ang managlahing matang sa bomba aron mas dali matino sa makakita kung dunay kadudahang butang. Mas maayo nga nagkandak po sila og kuan kaning inani kay para ma-aware pod mi nga mga driver, ma-aware pod namo among mga pasahero. Para makabulong sa imo aton. Sara, galaom ang tagdumala sa Jansan Public Terminal ug ang Explosive Ordnance Disposal Team nga pahimuslan sa mga misalmot sa lecture ang ilang mga nakatunan ug galing duna may bomb threat. Sara. Okay, dagang salamat Abby Caballero.